Abagahon sa kumpanya sa trailer truck ang danyos sa mga sakyanan nga nalambigit sa karambola sa Carlos P. Garcia National Highway, Maa Diversion Road, Davao City, pasado las 11 kagahapon sa buntag, Agosto 29 ning tuiga. Sa investigasyon sa Maa Police Station 16, nawadan og break ang trailer truck nga gimaneho ni Felino Dikdikan, 58 anyos nga residente sa Puro 4, Mabunaw, Panabo City. Hinungdan nga nadaro niini ang mga sakyanan nga iyang nasundan nga nagsubay sa lane sa northing bahin sa Diversion Road. Huot ang dagan sa trapiko niya tung higayuna, dihang kalit nga gidasmagan sa trailer truck ang mga sakyanan. Tungod sa kakusog sa impact, may resulta sa domino effect ang insidente. 6 ka mga truck ug 5 ka mga pribadong sakyanan ang nagkarambola. 7 ang natalang naangol sa karambola nga daling gipangtabang sa emergency medical technician sa Central 911 nga miresponde sa lugar ug gipangdala sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Gila ang mga biktima sa karambola sa mga sakyanan nga sila Felino Dikdikan, 58 anyos, driver sa trailer truck nga midaro sa mga sakyanan. Gilberto Mukoy, 39 anyos, empleyado sa gobyerno nga taga Champaca Street, Mintal, Davao City, kinsa driver sa sedan. Tio Dumero Puyos, 54 anyos, nga taga Purok Nangka, New Bulatukan, Makilala, North Cotabato, driver sa Hino Truck. Cecil Rilova, 46 anyos, driver sa AUV nga taga Emerald Street, Ilumina Subdivision, Buhangin. Saripali Usman, 52 anyos, driver sa SUV nga taga Purakan, Balabagan, Lanao del Sur. Michael Patrick Diosana, 49 anyos, kinsa driver sa pickup nga residente sa Topas Street, Gem Village, Maaning Syudad. Alan Ungay Pabe, 47 anyos, driver sa Bungo nga taga Sitio Nara, Kalubihan. Alan Tinaha, 38 anyos, driver sa prime mover truck nga taga Rangay, Banay-Banay, Davao Oriental. Kauban nga helper niini nga si Christopher Gallego Jr., 19 anyos, nga taga Nabunturan, Magsaysay, Kumbal Province. Jerwin Inchinique, 28 anyos, kinsa driver sa wing van truck. Asawa ni ini nga si Vina Inchinique, 27 anyos, ug ang ilang 4 anyos nga anak nga usa ka alias May, pulos residente sa Pangatukan, Bukidnon. Junward Pacquiao, 29 anyos, driver sa dump truck nga taga Purok Mayna, San Pedro, Inawayan, Santa Cruz, Davao del Sur. Ug Joan Alaba, 46 anyos, driver sa AUV nga taga Purok 10-A, Tibungkod, Davao City. Swerting luwas ang duha ka mga driver nga naipit sulod sa ilang gimanihong sakyanan. Walay natalang namatay sa insidente. Nagpaayo na sa SPMC ang mga naangol. Nagpahigayon dayon og clearing operations ang mga otoridad sa lugar kagahapon sa hapon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.